Anak sa barangay kapitan sa Suba gidakop tungod sa pagka-coordinator niini sa illegal nga swertres. City Hall of Capitol nang himakak nga gipanghipos nila ang mga libod suroy sa kadalanan. Usa kuno kini ka programa sa pangagamahanan. Mga kalihukan sa IEC karong semanahuna maapektuhan sa mga pag-uwan. Mga supplier of shabu, pulis nga protector sa mga drug lord ug mga prisuhan nga nagnegosyo og shabu ang sunod nga target sa anti-illegal drug operations sa kapulisan. Maayong hapon, Sugbo ug Kabisayan. Mga kalihukan sa International Eucharistic Congress apektado sa mga pag-uwan karong semanaha. Kining giaksyonan ni Ryan Sorote. Ang kusog nga hanging amihan ang hinungdan sa pagbunog sa uwan sugod kagahapon. Ulanon ang Sugbo hangtod ugma og sa mosunod nga mga adlaw. Ang pagkusog sa amihan resulta sa high pressure area gikan sa China nga nagda sa uwan og bugnaw nga panahon. Sama kagahapon makasinati gihapon og paghabol sa baga nga panganod ang Sugbo ug Kabisayan nga magdaog light to moderate nga pag-uwan. Sa Huwebes muarang-arang ang panahon hangtod sa weekend, hilabi na sa Domingo sa katapusang kalihukan sa IEC nga posible nga uwanon. Mag-improve weather condition, particularly in yung weekend. So, posibleng mubalik to atong nasinati previous days na init ato ang panahon and the hangin is light to moderate lang. Kaganyang kadlawon sa alas 2, natala sa Pag-asa ang heavy rainfall sa Sugbo. Tungod sa kusog nga hangin, miluwat og gale warning ang Pag-asa. Gidid na mga gagmay nga sakyanan pangdagat sa paglawig. Mubot og 50 ngadto sa 60 km per hour ang hangin sa Visayas Sea ug bawd nga moabot og 4.5 meters ang gitas-on. So abiso na to sa mga gagmay sakyanang pangdagat nga please ayaw sa lawig kay delikado kay ang kadagatan. Samtang miduyog sa ilang kauban sa kauluhan ang mga sakop sa Pag-asa Mactan sa pagprotesta sa pagwagtang sa aumento sa ilang sweldo ug benepisyo. Gisulod nila ang mga itom nga armband isip simbolo sa pagsupag sa pag-repeal sa Magna Carta for Science and Technology Workers sa gobyerno tungod sa pagpatuman sa bagong salary standardization law. Moabot sa 7,000 ngadto sa 30,000 pesos ang mawa nga sweldo ug benepisyo sa 5,000 ka mga science and technology employees sa gobyerno. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gagmay nga sakyanan nga pangdagat wala tuguti sa Coast Guard nga mobiyahe tungod sa kusog nga hangin ug dagkong bawds. Usa sa mga barkong mibiyahe paingon sa Ormoc kaganyang buntag mibalik sa agi. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Wa tuguti sa Coast Guard ang paglawig sa mga gagmayng sakyang pangdagat tungod sa gale warning nga gi-issue sa Pag-asa. Matud pa ni Cebu Coast Guard Station Commander Agapito Bibat, adunay kapin 500 ka mga pasahero ang na-stranded. Ang mga pasahero nagpa-refund ra usab sila mga tiket. Matud ni Commander Bibat nga ang mga sakyan ng pangdagat nga adunay 250 gross tonnage o mas minus pa niini, wa nila tuguting makalawig. 28 ka mga gagmay nga sakayan ang wala palargaha. Sagad kanila nagbiyahean sa Ormoc, Bohol, Leyte, Hagnaya, Bantayan ug Sibulan Negros Oriental. 8 vessels nga makalarga tungod sa atong gale warning. Mao ni mga barko nga below 250 gross tonnage. So ganina natay recorded nga 579 passengers nga wa ni makalarga from sukod gabi hantod ganina nga alas 8 buntag. Well, anyway, ang kuan na ni gi-refund man pud ni sa ilahang mga ticket sa mga shipping niya. Tungod sa kadagko sa bawd, gihangyo ni Bibat ang tanan nga adunay mga gagmayng sakyang pangdagat nga di una mulawig aron makalikay sa disgrasya. Gani ang dako nga barko nga MV St. Judel sa Tugo Shipping nga paingon unta sa Ormoc mibalik sa agi tungod sa kadagko sa bawd. Ang fast craft nga adunay karga nga kapin usa ka gatos ka mga tawo migikan alas 5 kaganyang buntag ug mibalik kini sa agi alas 7 sa buntag. Matud pa ni Commander Bibat, maghuwat sila sa advisory sa Pag-asa kalabot sa kahimtang sa panahon. Una pa sila makatugot nga makalarga og balik ang mga gagmayng sakyang pangdagat. Mao ni akong panawagan ma'am sa atong mga mangingisda, sa atong mga kaigsuunan nga na mga bangka nga dili sa sila mo paladrong panahon na kay dagko gud ang bawd nya delikado pod sa mga panahon na.
Lisod na pagyud kayo mag-conduct og rescue operation kung maot ang panahon. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadivistil, News 5. Muwan man o muinit nangandam ang Kapitolyo sa ipahigayon nga misa sa IEC karong Biyernes. Ilang giawhag ang mutambong sa pagdala sa tubig lakip sa payong alang sa posibleng pag-uwan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Karon pa lang nangandam ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa emergency nga posibleng mahitabo sa pagdugok sa libuan ka mga tao sa Capitol karong adlong Biyernes. Ang santos nga misa sa IEC ipaigayon sa dalan at tubangan sa Provincial Capitol din gibana-bana nga tambungan kini sa di mo menos 30,000 ka mga tao. Nakig-alayon sila sa mga emergency responders gikan sa Talisay, Barili, Dumanhog, Liluan ug Danau aron makatabang kanila. Dunay standby nga mga ambulance palibot sa Capitol grounds. Magpadayon sabang naanda nila nga infocast o regular text blast ngadto sa IEC organizers. Nya ang ato pong volunteers about 450 ato jud sang ikatag nga in case dunay emergency nara diha naray mga tawo nga mo pull out labi na katong nakuyapan katong sa first nato nga dako-dako nga misa ato na siyang gi-anticipate. Lakip sa ilang gipanid-an ang pag-uwan karong semanaha nga posibleng mulungtad hangtod sa adlawng Biyernes. Way libre nga payo nga mahatag ang Kapitolyo, busa giawhag ni tribunalo ang mga deboto sa pagdala og kaugalingon nila nga payong lakip na ang tubig nga mainom. Base sa agreement nato kung naay misa mag-uwan, that's part of the mag-enjoy ta sa ulan. It's treated like a blessing, no? Labi na nga taas-taas ang simana, taas-taas ang mga adlaw nga wala tay ulan. Sugod sa alauna sa kadlawon sa petsa 29, sirhan na sa Cebu City Traffic Office ang Osmeña Boulevard paingon sa Fuente Osmeña Circle. Lakip nga sirhan ang Dalan Escario ug Don Hill Garcia. Human sa misa, isunod dayon ang prosesyon sa Blessed Sacrament gikan sa Capitol paingon sa Plaza Independencia. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gipasigarbo ni Acting Mayor Edgar Labella nga mahimo na nga mo-host ang dakbayan sa Sugbo ug mga international events. Kung moresulta man gani kini sa traffic, tungod ra usab kini sa kadaghan sa tawo nga mudagsa sa panahon sa mga dagkong kalihukan. Giawhag ni Labella ang tanan nga magbinantayon batok sa mga tawo nga adunay kadudahan ug lihok ug sa pag-report niini dayon sa kapulisan. Based on our previous experiences, makaingon gyud ta nga capable ta, andam ta sa mga ingon ani kadagko nga mga, and we'll just hope and pray nga magpadayon ni ang atmosphere of peace, atmosphere of goodwill among our people, among those who are attending. Doon na patay dako pa nga paabuton. Buta nga magtutudlo nga mibasa sa second reading atol sa opening mass sa IEC nangandoy sa usa ka Biblia alang sa mga buta. Ang maestra sa Special Education sa Mandaue buot mutabang sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Considered less honorable when he surrounded with greater honor, and our less presentable are treated with greater propriety. Buta ang mibasa sa second reading sa opening mass sa International Eucharistic Congress niadtong Domingo. Pinaagi sa Braille system, gibasa ni Teacher Catherine Unger ang upat ka pahina nga basahon gikan sa unang suwat ni Pablo ngadto sa mga Korinto. Nagkurog si Catherine sa iyang pagbasa og pipila kay gayon nga ni Kanga tungod sa kakulba. Kung badyo kaila kanang makadungog na picture out mako dagan kay tawo nga makadungog sa kanang mga flashes sa kanang camera, mga click na conscious nako. God has designated in the church to be first apostles. Nabuwag usab ang katapusang pahina og nawa siya apan nahimo gihapon ang pagpadayon sa pagbasa. Buta man si Catherine apan di siya buta sa grasya ug pagmahal sa Ginoo. Grasyaan ng kaniya ang kahigayunan nga makasalmot sa kalihukan sa IEC. In my case, as a blind, I cannot deny that I have lots of insecurities. I experience self-pity. Then I am not that confident, but God is really amazing because
He gave me the grace of confidence to face the thousands of crowd. Inspirasyon sa uban ang gibuhat ni Catherine, hilabi na sa mga sama niya nga dunay kakulian. 8 na katuig nga magtutudlo sa special education sa Dakbayan sa Mandawi si Catherine ug usa sa iyang advokasya ang pagpaila sa Braille sa tanan. This is my way nga makabawi ko ni God na this is my way of serving Him. I don't care about the people. I don't care about the people. What I want is my service to God. Panginaot niya nga makaangkon siyang Biblia sa mga buta aron makatabang sa pagsanyaw sa Ebanghelyo. Alang sa aksyon sa Ryan Sorote, News 5. Gipaabot ang dugang mga tao gikan sa gawa sa Sugbo nga mupuyo sa Devotees City aron mutambong sa IEC. Ang mga container vans wala hipusa sa syudad human sa Sinulog aron magamit sa walay kapuy-an dinhi sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Nagmingaw ang Devotees City nga gitagana alang sa mga mutambong sa mga kalihukan sa International Eucharistic Congress. Matod sa nagdumala sa Devotees City, upat lang ang migamit sa 120 ka mga container vans. Ang upat nagikan sa Leyte ug Dumanhog. Sukad niadtong Domingo, wa nay nagparehistrong lain. Upat ra jud ang naabot diri ma'am. Sukad atong Sunday. Yes ma'am, open pa until Sunday. Apan matod ni Acting Mayor Edgar Labella, ilang gipangandaman ang kalit-unya nga pagpangabot sa mga mutambong sa mga kalihukan sa ISC karong Domingo. Ang Devotees City bukas hangtod sa katapusang hugna sa kalihukan sa ISC. Dili sa gyud ingon anak kadaghan ang atong gi-expect nga bisita. Pero giandam lang nato kay in kaso og duna unya influx of so many devotees, so naatay giandam. Mas maayo nga manubra kaysa magkuwang. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Usa ka Thanksgiving garden nga handumanan sa IEC maoy usa sa bagong atraksyon sa mga Katoliko sa Sugbo nga mahimong suruyan karong Semana Santa. Ang detalye ni Dayan Lizada. Sukuhay sa naandan, masayo karon ang Semana Santa nga mahitabo na sa ikatulong semana sa buwan sa Marso. Ug subay ini duna say laing lugar nga mahimong bisitahon sa mga Katoliko. Kini ang Eucharistia Garden of Thanksgiving nga maoy memorial sa IEC sa Sugbo. Nahimutang kini sulod sa Archbishop Compound sa Dandi, Hacosalem. Dinhi makita nimo ang mga life-size nga rebulto sa Stations of the Cross. Hamugaway sab og solemn ang maong dapit nga maayo alang sa buot mohimo og spiritual reflections. Gawas sa 12 ka mga life-size nga pasyon sa Ginoo, duna say 12-story nga cross tower nga dunay mga prayer rooms nga simbolismo sa 12 ka mga apostoles. Duna say eternal flame ug ang prayer intention bells nga mahimong patingugon dungan sa pangamuyo. Punog mga simbolismo ang Eucharistia nga daw usa ka amphitheater. We did not forbid us to come or paint. Mismo si Papa Legate Yangon Archbishop Charles Cardinal Bo ang nangu sa blessing uban ni Cebu Archbishop Jose Palma. Minilyon ang gigahin alang sa proyekto nga nahipos pinaagi sa donasyon sa mga kompanya ug mga individual. Abli ang Eucharistia Memorial sa mga delegado sa IEC ug sa publiko. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayin Lizada, News 5. Mga street dwellers sa Sugbo gisugdan na og hipo sa Cebu City Hall apan DSWS daling mihimakak nga gibuhat nila kini tungod sa IEC. Si Leslie Caminada Vistil sa report.
Dinhi sa kampanya maritima gidala og gipahimutang matagabi ang mga street dwellers nga gisugdan og hipos sa City Hall. Gani adunay mga higdaanan nga nagpaabot alang kanila. Matud ni Department of Social Welfare and Services Head Dr. Esther Concha, igo lang nga pakatulgon ang ilang mga ma-rescue nga mga tao. Matagabi mupahigayon og operasyon ang City Hall diin kasamtangang di mo minus sa 40 ka pamilya na ang ilang nahipos gikan sa dan. Dunay nakadesisyon sa pagpauli silang balay, samtang ang uban nagpabilin silang kasamtangang shelter. Gihimaka kinuon sa mong buhatan nga gihimo nila kini tungod sa ISC. Ang amo lang di lang gyud sila matuog sa dan. So kung naman sila negosyo daytime, pwede ra sila mo out. Pwede ra sad sila mo balik as long as dili sila makita sa dan. Gipahibaw ni Concha nga ilan ang nadawat ang funding gikan sa DSWD nga nagbalor og di mo minus 2.8 million alang sa unang comprehensive program. Ang maong programa mo'y naghatag og livelihood training sa mga taong anaa sa kadalanan. Naglaraw karon ang City Hall nga hatagan unya og laing puy-ananan ang mga street dwellers diya sa Barangay Lorega. Na siya training, info, orientation. Doon na siya food for work para sa mga katong street family nga murag di na gid sila ganahan dito sa ilaha. Unya like kanang nasa dan kana bitawng nag-barking, mangita sa tag kana bang livelihood nila. Kung mangita sa tag leader nila nga sila baron mugda sa uban nila mga kaila ana matug dili sa dan naa sa chay honorarium. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Kapitolyo ng himakak nga apil nga mitago sa mga libod suroy nga nagpuyo sa kadalanan sa syudad. Matud nila usa kuno kini ka programa sa lalawigan nga ilang gipatuman atul sa pagdagsa sa mga bisita gikan sa lain-laing nasod. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Sama sa City Hall nang himakak usab ang Provincial Social Welfare Services Office sa Kapitolyo sa taho nga gihipos nila ang mga batang libod suroy tungod lang sa dako nga kalihukan sa simbahan nga gitambungan sa libuan ka mga bisita gikan sa 71 ka mga nasod. Giklaro ni Rosalyn Soza, dugay na nga programa sa gobyerno ang pagsiguro nga mahatagan og kapuy-an ang mga street dwellers nga aniya sa syudad. Nasuta sa PSWDO nga gikan sa nagkalain-laing lungsod ang mga libod suroy. Busa gitun-an na nila karon ang paghatag og long-term nga solution sa maong problema. First is to have a census of pila ni ka families, where are they from, and then after that we will see if pabaliko na to magunsa sila dito, so that means maybe providing livelihood, checking out kung asa ilang mga families. So mao na ang medium to long-term plan. So we're going to talk about it after na this week lang. Temporaryong gipahimutang karon sa kompanya maritima ang na-rescue nga mga street dwellers. Ang Kapitolyo mo'y muhatag sa pagkaon o gipatiman sa mga social workers. Sutaon pa nila kung diin sa lalawigan nagikan ang mga na-rescue aron papaulion og posibleng hatagan og livelihood projects sa Kapitolyo. Lisod man good, they're living in the streets, diba? So, kung tanawan ni mo, dili provided ilang basic need of shelter. Ang food pag yun, problema pag yun na, kaya we don't know where they're really getting their food. So, we've been talking about a balik probinsya program lang. Kaya bang quality of life ba? Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Cebu Archbishop Jose Palma mihangyo sa Senado nga dili unta sa gulan og pamulitika ang nagpadayong investigasyon kabahin sa nahitabong kamatayon sa 44 ka mga SAF troopers. Si Palma mihatag sa iyang baruganan at tubangan sa IEC International Organizers. Si Edwin Cañete sa detalye. Atol sa sakatuig anibersaryo kagapon sa pagkamatay sa 44 ka mga SAF troopers, gipaninglan sa mga tigbalita ang arsobispo kung unsa na ang baruganan sa simbahan sa hitabo, hilabi na kay subling giablihan sa Senado ang investigasyon. Sa pangutana taliwala sa mga lokal ug international media ug panel gikan sa international organizer sa IEC, maura kini ang natubag ni Palma kinsa mausab ang presidente sa local organizing committee sa IEC. So even this desire to express solidarity with the victims of Masapano, to me, could also become one of the, hopefully, many urgent and I would say important challenge of the Eucharistic Congress.
Apan dihang giduol og giklaro sa mga tigbalita ang pamahayag ni Palma na outro ang iyang mga tubag. Giauhag ni Palma ang mga nag-imbestigar nga mga senador nga likayan nga masagulan og politika ang maong isyu. Hangyo ni Palma sa mga senador nga i-focus ang investigasyon sa pagpangita sa kamatuoran aron makabut ang hustisya. Mibati usab ang arsobispo sa padayong pagbangutan sa mga pamilya sa 44 sub-troopers. Mato di Palma, di lalim nga mawada ang pamilya, hilabi na kung alang kini sa nasod o sa ilang gipanumpaan nga trabaho. Sama sa mga sub-troopers, namatyan usab si Palma og igsuon sa usa ka rebel ambush. Kinahanglan usab kutluan og pagtulunan ang hitabo sa Mama Sapano nga nagpakita sa kamahinungdanon sa kinabuhi, responsibilidad og kalinaw. We can only pray that the truth about the matter hopefully should come out and justice should also be served. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Anak sa barangay kapitan sa barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo na dakpan tungod sa pagkalambigit nini sa illegal nga swertres. Kinigiaksyon na ni Ray Pasaporte. Anak ni Kapitan Joel Sable sa barangay Suba sa Dakbayan sa Sugbo, nadakpan uban sa laing upat pa kalalaki nga nalambigit sa illegal numbers game nga swertres. Ang hepe sa San Nicolas Police Station 6 nibutyag nga nakadawat sila og text gikan sa barangay kabahin sa kalihukan sa mga nagpaluyo sa illegal nga sugal. So ato dayon girasab dito even kaulan. So na timingan nga kanang ang katong ilang isa ka asar dito sa lugar sa balay dapitan ni Pataya. So nakadaggan man nisod sa ilang balay timing nga dito katali sila. Ang mga nadakpan mao sila si Jumel Sable, anak ni Kapitan Joel Sable sa barangay Suba. Nadakpan sab ang laing upat nga sila si Alan Igo Tagsip, Dixon Montibon Sable, Alan Misias ug Ricky Tagsip. Nakuha nga ebidensya ang gambling paraphernalias, duha ka fax machine ug kwarta nga gituuhang halin nga mikabat og 3,005 pesos. Si Jumel maoy giila nga coordinator sa illegal swertres. Quote nato sila in the act, in flagrante delicto nga nagatali sila at the same time ang kaning isa is nag-supervise as a coordinator sa kaning mo sa kaning si Jumel. So ato is lang gikuan, ato is lang gidakop and then human sa ilang operasyon, ilang gipahibaw si barangay Kapitan Joel Sable. Matod ni Barandog, mipadayag ang kapitan sa kasagmuyo og nangayog dispensa sa iyang mga konstituwente. Nitugan kini nga dugay na niyang gibadlong ang iyang anak. Tawagan nato ang barangay, mga barangay tanod and barangay officials, including no less than Cap Jojo, Sable, siyang medyo kuan siya, nasagbuyo siya kay kani nga bata yan naman yung gibadlong good. But di man kuan kay wala naman siyang poder minyo naman gani. Pero nangayo siya pasensya pod sa tuwa mga pulis sa kuan siya anak and then sa iyang constituents. But nevertheless, siya okay lang wala kuan kay trabaho man na sa pulis. Makasabot sa tana kay public service, mga public servant man po siya. Nagdumili sa pag-atubang sa kamera si Jumel apan sa off-cam interview niingon nga hapit na siya usa ka tuig ug igo lang sab siyang namorsyento sa illegal numbers game. Matud ni Barandog, ilang giimbestigar karon ang financier ni Sable alang sa dugang operasyon nga ilang pagahimuon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Why special treatment nga girekomendar si Acting Mayor Edgar Labella ngadto sa anak sa usa ka barangay kapitan nga gidakop sa pulis tungod sa illegal gambling.
Matod ni Labella ang ngayang manubag sa balaod sa iyang nahimo si Jomel Sable, ang anak ni Suba Barangay Captain Joel Sable. Gidakop si Sable kagabi sa mga pulis tungod sa pasangil nga coordinator kini og illegal swertres. Matod ni Labella nga bisan og anak pa sa kapitan si Jomel, kinahanglan kining moatubang sa investigasyon. Giawhag ni Labella ang kapulisan nga di mudapig ug di mahadlok sa gihimo nilang police investigation. Dili tungod kay ang usa ka tawo anak sa usa ka opisyal o influential nga dili nato i-impose ang balaod to the fullest extent. Mga supplier sa shabu, mga police protector og negosyo sa ginadili nga droga sa sulod sa prisuhan mo'y target sa musunod nga mga anti-illegal drug operations sa kapulisan. Kini-giaksyonan ni Ray Pasaporte. Morning, sir. Nadakpan kagahapon sa Mandawi City Police Office ang gihulagway nga number 1 drug personality sa Barangay Tipolo. Pinaagi sa search warrant na sikop si Dino Dahaw. We were able to confiscate, sir, around 177,000 worth of shabu and approximately 15 grams of shabu. With Lambat Sibat, no? We started this in the National Capital Region, Metro Manila. Napakalaki na po ng binaba ng krimen sa Metro Manila. No? The statistics would show since we implemented Lambat Sibat, malaki talagang nabago. Matod sa mga pulis sa Mandawi, ila usab nga dakpon ang supplier ni Dahaw ug shabu. Matod sa hepe sa Mandawi City Police, duna na siya'y mga listahan niadtong mga tao sa Mandawi nga nalambigit sa gidili nga drugas. Si Chief Superintendent Manuel Gaerlan nagkanayon nga ila usab nga gisusi ang mga nagsupply og shabu sa Sugbo. Of course, there are some unvalidated information. That's why I said we are validating it, and we are gathering as much information as possible in coordination with PIDEA and the anti-illegal drug group of the PNP. Unang gukdon sa kadagkuan sa mga pulis sa riyon ang ilang mga sakop nga nalambigit o nagpaluyo sa gidili nga drugas. Ang kong internal cleansing, kailangan baguhin namin yung approach, baguhin namin yung sistema on these anti-drug operations. Of course, we do not discount the possibility that some of our officers in our ranks is possibly involved. That's why we are taking due notice of this, and we are conducting CI operations. Mibahad si DILG Secretary Sarmiento nga pailisan o rilibuhan ang usa ka chief of police kung mapakyas kini sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Matod ni Sarmiento, apil sa ilang anti-drug operation ang mga bilangguan tungod sa mga pinireso nga nagpadayon sa ilang negosyo sa gidili nga drugas sulod sa prisuhan. Sa tumagsuunan din sa Sugbo, kaning tabangan nato itong kapulisan. Salig ta sa itong kapulisan. Tabangan nato sila paghatag ng impormasyon, ang permanent number. Kung naan ka, please inform the public about your number sa Mandawi City. Atong mga amigo sa media, makuha, tagay po ninyo bigyan nyo ng telephone number ninyo para kung ano rin ang naririnig nilang impormasyon, mababato rin nila. Balita namin, yung lugar na yun, talamak dyan. Pero napaka-importante talaga ng text. Ang dami pong nakuha ng mga street pusher. Nakuha po ito dahil sa text na natatanggap. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. DILG Secretary Melcinen Sarmiento aniya karon sa Sugbo aron inspeksyonon ang mga venue sa IEC. Si Ray Pasaporte sa report. Unang giinspeksyon ni DILG Secretary Melcinen Sarmiento ang Hops Dome kaganihang buntag. Din karong Huwebes, ipahigayon ang Jericho Walk nga manukad sa Hops Dome ug musubay sa Mactan Bridge paingon na sa Mandani Bay sa North Reclamation Area sa Dakbayan sa Mandawi. Dinaanan namin yung venue sa Lapu-Lapu, sa Hops Dome. May stage na ginagawa doon. Yung police po hindi na limitado sa security lang, tinitingnan namin. Yung ginagawang extension ng stage nila, will it carry
the weight of so many people, baka mamaya mag-collapse yan. Satisfied tayo kayo, nakita natin na dikit-dikit ang kanilang support. So, ang DILG usa lang sa mga ahensya sa gobyerno nga naglangkob sa Red Team. Mao'y gitahasan pagsusi sa seguridad. Sanglit sila ang Vice Chair for Preparedness ug di sila buot nga dunay mahitabo sa disaster sa 51st International Eucharistic Congress. Usa na sa ilang gipanalipdan nga walay mahitabong stampede sa mga tawo nga mutambong sa mga kalihukan sa IEC. Nandito kami to check the president as may order sa amin to make sure na successful ang IEC. Nag-meeting na ang ating kapulisan with the executive secretary sa amin. Ngayon, nandito ako, chinecheck kung based on what was submitted to the PNP is being complied for. Gipadayag ni Sarmiento nga natagbaw siya sa gipatuman nga seguridad sa kapulisan. Hinuon matagkaron og unya iyang gimonitor ang pagpatuman sa seguridad. Lakip na ang mga delegado nga mulakaw human sa kalihukan sa IEC. Gibutyag sab ni Sarmiento, dako kaayog natabang sa seguridad ang epic meetings sa nakalabayng tuig nga mao karon ang gigamit og gipatuman sa PNP security sa IEC. Ang ginagawa, no? Template na ginagamit dito ang APEC template. Medyo marami-rami rin nating natutunan doon na nagagamit natin hanggang ngayon. We're improving. Kahit nga yung APEC sa Manila, the improvement there is the food preparation na dapat mainit pa to prevent food poisoning from happening. So sa awa ng Diyos, that effect in Manila, not a single incident ng food poisoning because we have been very strict to that extent, pati yung temperature ng pagkain, we're very strict about it. Samtang dinhi sa dakong luna sa Mandani Bay sa North Reclamation Area ipahigayon ang Youth Congress nga salmutan sa libuan ka mga batan-ong magtutuo. Ang MCPO mo pakatapsab og daghang pulis atol sa maong kalihukan. Dunay area og road security ang ipakatap sa kadalanan gikan sa Lapu-Lapu hangtod na sa Mandawi City. The personnel deployed here maybe will run up to 110 to 120. Then we have possible 80 to 90 sa roof. And that will be complemented by the barangay tanods and also our force multipliers because I asked them to help us in securing our youth. Ang kalihukan moabot 24 oras ug suma panikabal nga di mobiya ang kapulisan sa lugar hangtod di sab makabiya ang tanang mga batanon nga musalmot niini. Gipasalig sa kapulisan dinhi sa Dakbayan sa Mandawi nga 100% na silang andam sa ipatuman nilang seguridad atol sa Youth Congress karong adlawng Huwebes. Nanukad diri sa Dakbayan sa Mandawi alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ang paghimo nga voluntary sa mga magtutudlo sa pagpasakop sa Board of Election Inspectors dili makaapektar sa umaabot nga election. Matud sa COMELEC, mahimo sila nga mukuha og mga sakop sa BEI gikan sa uban nga ahensya sa gobyerno. Kini gi-action na ni Jinky Receipt. Niadto lang Lunes giaprubahan sa Senado sa third and final reading ang balaod nun nga himuong voluntary na o kaha-optional ang pagpasakop sa Board of Election Inspectors sa usa ka magtutudlo alang sa piniliay karong 2016. Matod sa COMELEC, sigayon nga mahimo na kining usa ka balaod, dili niini maapektuhan ang dagan sa eleksyon. Bisan og gamay ra sa mga magtutudlo ang gustong masakop sa BEI, makakuha lang gyapon sila og mga sakop sa Board of Election Inspectors gikan sa ubang ahensya. Kung panalit doon ay shortage sa public school teachers, dili tangay mabalaka kaya ang balaod mismo nagtugot sa COMELEC pag-appoint sa mga members sa Board of Election Inspectors gikan sa employees sa civil service, may himo gyapon sila. As a matter of fact, ang private school teachers can also be tapped. Nasukip sa maong balaod nun ang paghatag sa bugdugang usbaw sa honoraria sa mga sakop sa BEI. Gikan sa 3,000, himo na unya kining 5,000 ka pesos. Personal nga panlantaw ni Guhilde, mas maayo matud pa kung mga tinunan sa law school o political science ang himuong Board of Election Inspectors. With due respect to public school teachers, no? Pero in case doon ay shortage,
I would rather nga ang mo-serve sa BEI kanay mga law students or political science majors kay sila dunay igong katapos o nindot ning exposure para nila. Pero personal opinion na Apan hangtod karon nga wa pa kinipirmahin ni Presidente Noynoy Aquino, magpabilin gihapon ng training ug seminars sa mga magtutudlo nga pasilbihon karong umaabot nga eleksyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Happy vibes sa TV5. Sumsuman karon Lokop Universe ang Pilipinas. Human sa kadaugan ni Pia Alonso Wurtzbach sa Miss Universe 2015. Ug tungod niini, ipabuhagay ang presidente sa Miss Universe nga alang kaniya, mao na kini ang saktong panahon nga mo-host na sab ang Pilipinas sa sunod nga Miss U. Sa usa ka interview atol sa iyang pagkuyog ni Pia Wurtzbach sa homecoming ni ini, gipadayag sa presidente sa Miss Universe Paula Shugart nga taod-taod na siyang nangandoy nga sa Pilipinas na sa pagahimuon ang Miss Universe. Matud pa niya nga very timely kini tungod kay ang universe naka-focus man sa kadaugan ni Pia nga usa ka Pilipina. Gipanaad niya nga mao kini ang unang butang nga hatagan niyag dili sa panahong makabalik na sila ni Pia sa New York. Dugang pa niya, ang maong plano mao ilang hisgutan na uban sa iyang mga kauban apan kung siya ray pabuton panahon na gyud nga sa Pilipinas na usab kini ipahigayon. Samtang gipaambit sab ni Shugart ang iyang dakong bilib kang Pia gumikan sa kamaayo ni ining manubag sa mga pangutana sa press. Kahinumduman nga unang naka-host ang Pilipinas sa Miss Universe pageant ni adtong 1974 ug gisundan kini ni adtong 1994. Ug mao kadto naglangkob sa atong Aksyon Showbiz karong hapon alang sa walay karapusan mga chika o banikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag weekdays sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lau Cotsera nga word of the day nagkanayon. Kung hindi ka maganda pero mapagbigay ka, hindi ka pa rin maganda. Agay! Mukad to mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanu sa kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!